business establishments gilisod-lisod sa DSWS sa ilang sayop. Pataka silang issue diha o mga PWD IDs. Unya, karong na sakpan ang ilang bolilyaso, ang mga negosyante mo ilang hasol-hasolon. Kahasol sa mga negosyante magbutar ng sanggagdiag QR scanner sa mga IDs. Unya na may mga local government unit nga way QR scanner. Ila pang interviewon, taga Cebu City ka, ato scan ha. Musamot ka ta sa pila sa mga customer. I mean, nganong ang mga business establishments man mo atong lisod-lisoron sa sayop sa Department of Social Welfare and Services. Sila untay mo ensure nga ang tanang PWD IDs nga ilang luwatan genuine. O kung doon na may nakalusot nga mga peke, sila'y maningkamot nga masakmit ka na mga peke nga mga PWD IDs. Dili kay ang mga business establishments na hinuon mo ilang hasulon. I don't know, mangutan na tang Max Limpag, unsa ba ka-affordable ni mga QR scanner? Pero ang QR scanner, nagkinahanglan online access. Kung offline ang imong tindahan, unsa ano yung kahibaw sa detalye sa QR code. So, magbutang na sa computer ang mga business establishments aron mahibaw-an kung nitakdo ba sa naong sa naggamit sa ID ang mga detalye dito sa QR code nga ilang maskan. Komplikado na kaayo ang proseso. Makagasto na og dugang ang mga business establishments. Muhayan na sab sila og dugang personnel aron paghimong ini. Kay kung cashier mo tugyanan ini, malipat ng cashier hinundil panukli, taas kay linya sa mga customer, dugay kaayo mahuman ang mga transaksyon kung dunay mga PWDs. Kaya kailang iskan naman sab ang ilang mga IDs. So I suggest ang DSWS or di takasalig sa DSWS o sara man sila ka departamento, ang Cebu City Government maoy magdagbuot ini. Na naman gid ning peke nga mga PWD IDs biyon sa may atong himuon aron pag sakmit ini tanang mga peke nga mga PWD IDs. Matrace ba lang na diya sa inventaryo sa listahan sa mga beneficiaries? O kinahanglan i-recall ang tanang PWD IDs, kahasol ana 26,000 ang imong kuhaan pagbalik sa ilang mga IDs. Pila naman sa nakabuan. Siyam-siyaman na sad ang pag-issue pagbalik ang mga ID ha. So dako kay ni problema ha sa Cebu City Government, pero dili nila angay ipasa ngadto sa mga negosyante. Ilan ning problema, sila mosulbad ining problema ha.